Bantay dili ta kakaon diri ha. Ay, nagulaw-ulaw dira pa. Bahala ko. Kaktig yung bata. Uy. Hoy, sayaw! Nasa mang manok dire! Ako namang gibaligya pa. Mawala mo tong gibayad sa dagat. Inita sa panahon ay. Uy ma, init kang panahon no? Pwede yung inita sayon. Il Nino, manggid karon. Usa may maayo ma kung maligo tag dagat. Kanaon tanay maayo sayon. Kung napalang ko'y kwarta na, ta dito ba? Ignon din mo si Papa ma kay murag na mo to'y kwarta. Da, ambot lang kung mugasto ba tog ligo-ligo. Mo gasto lagi to ma kay init man kay karon. Lami kay magpabugnaw ba? Aw lakaw, tistingig ingon kung musugot. Sige ma, puro asa man siya karon. Tingilang ugat to'y laboy to ko, basi na siya dito. Sige ma. Mao ni nga manok pre akong ingon sa mo saon na kalima na kadaog. Mao ba pre? Tipaya na nga manok pre uy. Laylay pa jud kulor. Mao ni doble kara nga manok pre. Sa 10,000 ka manok, suritira kayo og na isa. Lah, surtiha din nimo ana pre no. Mahal siguro kay na ba? Mahal gid kay ni pre. Og palito ni sa akong 20 mil, di gid ako ni baligya. Hala day ana pre no. Unya iyan ang mga liwat pre. Oh, iyan na tanan pre, pero wa pa ko nakita nga prehas kuluran ni ba? Mao ba pre? Basig pwede ko makahiram ana pre. Mga ligo tag dagat kay init ang panahon. Sa mga ligog dagat. Wala man tay kwarta pang gasto paingon dito. Kinahanglan pa biya na magparehistro ta dito. Kinahanglan pa ta na day ihanda para magkaon-kaon sa dagat. Bitaw pre, nindot kay ligog dagat karon kay init yung panahon. Sige nagud pa. Karon ra bitaw. Di na dili ko kay wala tay kwarta pang gasto. Grabe yan mo pa dili ka makigbanding. Sige, mga ligo tag dagat basta man kakita kag kwarta. Kwarta lang pa makita ra man lang. Perti gid bata eh. Lain pa yato pre, hiraman ako na imong manok. Way problema pre, daraw, dala na. Sige pre, salamat kay pre ha. Matos ako. Sige pre. Pero ma, mga ligo at dagat kay nana ko'y kwarta. Ha? Asa makagikan na na? Sige mungutan na dira ma. Mga ligo na at dagat. Daw be, pila man na? 4 mil. Daw be? Aw, pwede na ni pang entrance. Pero kulang pa pagkaon. Sa bagawon ma, dito na ta mangita sa dagat. Tara ta kay manghilpos na ta. A few moments later. Salamat man. Abot na jud tag dagat, makapabugnaw na jud ta ani. Tama jud ka sayon. Asa man ta ani na cottage? Ligtura ta rapit mao kay nagluto na sila. Sige, dito ta. Bantay dili ta kakaon diri ha. Nakakaon lagi ta dira pa kay hapit na maluto. Bantay ka? A few moments later. Pa, alit na pa. Kinangao na sila. Tarong na sayo ulaw kayo. Tara ba? Ay, nagulaw-ulaw dira pa. Bahala ko. Kaktig yung bata. Uy, Pa, alit na pa. Mangaon na ta. padamay ni bataan eh. Wala, ikaw naman eh. Lami kayo no. A few moments later. Nya, lingaw kayo mo sa inyong pagpangaligog dagat. Perting langawa pa. Uy pre, mayo kay nanaka. Gayun na ako nagbalik-balik sa iyong balay ba? Uy pre, unsa man ituyo nimo? Kuhaon sa nako akong manok pre kaya akong pagahon. Away problema pre, kuhaon sa nako sa sulod ha. Hoy, sayaw! Nasa mang manok dire! Uy, unsa man dong? Baligya lagi ning manok sard. Sila pa po na dong. 4 mil lang ni sard. Sigurado ka dong? Sigurado kayo. Sige, 4 melo. Salamat kay Andy sard. Ako namang gibaligya pa. Mawala mo tong gibayad sa dagat. Unsa ibaligya? Gibaligya god. Uja ba man dahay? Pre, bayari gyud kog 20 mil ato.